umari sa pagpaubos og balaan nga kahadlok. Salmo Kapitulo 89, versikulo 7. Dios nga hilabihan pagka makalilisang sa katilingban sa mga balaan, ug takos kahadlukan ibabaw ni adtong tanan nga nanaglibot kaniya. Ang pagka mapainobsanon ug pagtahod, kinahanglan nga magpaila sa pamatasan sa tanan nga moadto sa presensya sa Dios. Sa ngalan ni Jesus, mahimo kitang moduol sa iyang atubangan, uban ang pagsalig, apan dili kita kinahanglan nga moduol kaniya, uban ang kaisog sa pagpangahas, ingon nga siya parihas sa atong kaugalingon. Adunay mga tawo nga namulong sa dako ug makagagahom sa tanan ug balaan nga Dios, nga nagpuyo sa kahayag nga dili maduol, ingon nga sila mosulti sa usa ka managsama o bisan sa usa ka ubos. Adunay mga tawo nga nagagawi sa ilang kaugalingon diha sa iyang balay, ingon sa dili nila huna-hunaon nga buhaton sa lawak paminawan sa usa ka yutan-on nga magmamando. Kinahanglang hinumduman nila nga sila anaa sa iyang pananaw nga gisimba sa mga sirapin nga sa atubangan sa mga anghel nga nagtabon sa ilang mga nawong. Ang Dios angayng tahuron pag-ayo, ang tanan nga tinuod nga nakaamgo sa iyang presensya, muyukbo sa pagpaubos sa atubangan niya. Ang uban naghuna-huna nga usa ka timaan sa pagkamapainobsanon ang pag-ampo sa Dios sa kasagarang paagi, nga daw nakigsulti sa usa ka tawo. Ilang gipasipalahan ang iyang ngalan pinaagi sa walay hinungdan ug walay pagtahod nga pagsagol sa ilang mga pag-ampo sa mga pulong. Dios nga makagagahom, makalilisang, sagrado nga mga pulong nga dili gayon mo gawas sa mga ngabil, gawas sa masulubon nga mga tono ug uban ang pagbati sa kataha. Kini mao ang kinasingkasing nga pag-ampo sa hugot nga pagtuo nga gidungog sa langit ug gitubag dinhi sa yuta. Nakasabot ang Dios sa mga panginahanglan sa katawhan. Nasayod siya sa atong gitinguha sa wala pa kita mangutana kaniya. Nakita niya ang panagsumpaki sa kalag, sa pagduha-duha ug pagtintal. Iyang gitiman-an ang pagkasinsero sa nangaliyupo. Dawato niya ang kaulawan ug kasakit sa kalag. Niining tawhana ako motan-aw, siya mipahayag. Ngadto kaniya nga kabos ug sa usa ka mahinulsulon nga espiritu ug nangurog sa akong pulong. Pribilehiyo nato ang pag-ampo uban ang pagsalig, ang espiritu nag-agay sa atong mga pangamuyo. Uban sa kayano, kinahanglan natong ipahayag ang atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo ug ang kunon ang iyang saad. Ang atong mga pag-ampo kinahanglang puno sa kalumo ug gugma. Sa diha nga kita nangandoy alang sa usa ka halalom, mas halapad nga pagkaamgo sa gugma sa manuluwas, kita mga muyo sa Dios alang sa dugang nga kaalam. Kung adunay panginahanglan sa makapukaw sa kalag nga mga pag-ampo ug mga sermon, kini na karon. Ang katapusan sa tanang butang haduol na. O hinaot unta nga atong makita ang panginahanglan sa pagpangita sa Ginoo uban sa tibuok kasing-kasing. Dayon kinahanglan natong pangitaon siya. Hinaot pa nga ang Dios magatudlo sa iyang mga katawhan unsaon pag-ampo.